Ang atong ebanghelyo doon ay point of reference. Time reference. Giingnan ta sa pagkagabi ni adtong Domingguha. Mao na ang ato ning pamalandungan, no? Kano sa maning Domingguha? Kano sa aning Domingguha? Ayo unta kun ato jud mahinumduman nga kini nga Domingguha gyutan dinhi mao ni ang unang Domingo sa pagkabanhaw. Ana gyung pagkagabi human nabanhaw ang Ginoo sa kadlawon. Nagtago ang mga apostoles kay bisan tuod nahibaw na silang nabanhaw ang Ginoo, di pa man sila katuo, gidaog pa sila sa kahadlok, mao nagtago sila sa usa ka lawak o gitrangkahan nila ang pultahan sa tumang kahadlok sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Ang Ginoo nga nabanhaw na mamayao na iyang lawas, misulod bisan sirado ang pultahan. Og nideklara dayon, mainyo unta ang kalinaw. Dayon gipakita niya ang samad sa iyang kamot hasta sa iyang kilid. Aron pag matuod yun nila nga siya to ang Ginoo nga gilansang sa cross na matay apan karon na banhaw na. Nya human niya, no? Ipakita nila, niingon siya nga nibalik sa pag-ingon, niingon na sa pagkasama, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga amahan nagpadala kanako, ako nagpadala kaninyo. Dayon, gibulhutan niya sila siyang gininhawa o giingnan. Dawata ang Espiritu Santo. Kung ang mga sala sa mga tao, inyong pasayloon, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili inyong pasayloon, dili kini pasayloon. Mao ni ang teksto gyud nga nagmatuod nga ang Ginoo nagbilin sa gahom sa Espiritu Santo alang sa kapasayloan sa mga sala. Mao ni ang support sa atong sakramento sa pagkumpisal na ang simbahan, ang pari gihatagan gyud sa Ginoo sa gahom sa pagpasaylo o dili pagpasaylo. Tubag ni hinaot maminaw ang kadtong mag-shortcut nga gustong mag-direct to God. Kay kung mag-direct to God ka, wa ka masunod ni Kristo, nya mao ra man atong claim mga kaigsunan nga gustong mag-direct to God, ingon gyud mo we are just following the word of God. Hain man ang word of God ani. Okay? Aklaro man kayo. Now, sa ato pa, unsa may kalabutan ining maong celebration karon o kining atong Gospel Sunday. No? Ang kining atong Gospel Sunday sa first Sunday pa man ni. Karon no? Kapila na man Sunday, ikapito na nga Sunday. Human sa pagkabanhaw, mao ni ang Pentecostes. So di ay maklaro na to nga dunay duha ka mode by which gihatag, pinaagi ni gihatag ang Espiritu Santo. Ang sa first Sunday, nga gihatag siya pinaagi gininhawa. Unsa man ang gininhawa? Ang gininhawa in all major languages sa kalibutan, sign and symbol of life yun na. Sa to pa, gihatag yun ni Kristo ang iyahang kinabuhi ngadto sa mga apostoles. Gani, unsa man ang kinabuhi ni Kristo, isip anak, mao ni ang itong tanahon. No? Kay ang Santissima Trinidad, usaray siya ka Diyos, pero tulo ka persona. Unya, ang pagtulunan sa simbahan ni Ana is base sa kasulatan nga ang amahan nihatag sa tanan niyang kaingpitan ngadto sa iyang anak isip amahan.
tungod siyang gugma siyang anak. Unya ang anak nga nasayod nga ang tanan nga naa kaniya gikan siyang amahan, nahigugma sad sa amahan ug nihatag ang tanan sa iyang kaugalingon sa mahigugmaon nga pagsugot sa kabuton sa amahan. Pag-yield sa amahan. Pagpasalamat sa amahan. Mauna ang kinabuhi sa Santissima Trinidad. No? And therefore, kinsa man ang Holy Spirit, maunang si Kristo mingon siya, the Holy Spirit comes from the Father but has to proceed from me. Gikan siya sa amahan, ihatag siya sa amahan, pero muagi siya kanako. Ang tanan nga iyang ipadayag, gikan kanako. Ngano man, kamatod pa niya, ang tanan nga iya samahan ako aman. So, suma sa pagtulunan sa atong simbahan, kinsa man ang Holy Spirit, siya ang gugma sa amahan ug sa anak. No? Kay ang amahan ni hatag man siyang kaugalingon ngadto sa anak, kay nahigugma siya siyang anak. Ang anak sa nihalad ang satanan siyang kaugalingon sa pagpasalamat siyang amahan, sa mahigugmaong pagpasalamat siyang amahan, kay nag-ila siya ang tanan niya gikan sa amahan. Mao na nga kining gugma nga naglambigit sa amahan ug sa anak, mauni ang Holy Spirit. Amen. Amen. Unya, mauna nga karon na siya gipadala in a powerful way kay giandam man sa Ginoo ang iyang mga apostoles sa 7 ka semana giandam niya. Mao nang gikuyugan niya ato ganitong gisubay dinhi nga dugay jud kayo mga apostoles nakatuo sa nabandhawng Ginoo. Mao nang sa ikatulo nga Domingo niingon na lang ang Ginoo, tanawa ko na ako'y unod, na ako'y bukog. Dili ko espiritu, kay kung espiritu walay unod, walay bukog. No? Anya di magyapon katuo mga apostoles unsa magisulti niya. Naabo may makaon nini. Og ningon sila unaa, gitagaan niya sila og nila siya og isda nga sinugba, gikaon gyud silang tabangan. Mao tong sa kaupat nga Domingo, giingnan ta o giingnan ng mga apostoles, ako ang punuan, kamo, ako ang maayong magbalantay. Kamo akong mga karniro, ang maayong magbalantay, magpakamatay ug nagpakamatay para sa iyang mga hayop, sa iyang flock. No? Sumao na ang gugma sa Ginoo, no? Mao na ingon siya, pabilin kamo sa akong gugma. Unya, mao nga tungod ni ana, kung nipili na ta ni tuo ni dawat siyang gugma, mahiusa ta niya, matud pa niya sa ikalimang Domingo, ako ang punuan, kamo ang sanga. We are now incorporated into Christ. Siya punuan, kita ang sanga. Tinubdan siya sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Unya kinahanglan ta magpabilin diha kaniya. Okay? Unya mao na nga sa ikaunom nga Domingo, mao gihapon ang pag-emphasize sa gugma nga maoy atong makapahiusan nato niya ni Kristo. Makapahiusan nato sa Dios kay gugma man ang Dios. And so mao nang karon ikapitong Domingo, niaging Domingo di ay ikapitong Domingo ni saka na siya sa langit. Ngano man aron siya maoy atong perfect gyud nga connection sa Amahan, sa Santissima Trinidad. Ang iyang pagkatao nga nahalad niya sa mahigugmaon kay pagsugot sa kabuton sa Dios, nga mao ni nakabuntog sa sala, kay ang sala mao may pagsubak sa kabuton sa Dios. Karon nga nahalad niya ang iyang pagkatao sa hingpit kung kayong paghugugma sa Dios, nabuntog niya ang sala. Unya, kay ang sala, naamang tanay silot, nga maong kamatayon, apan kay nahalad naman ni Kristo, hangtod gyud sa kamatayon ang iyang pagkatao, nabayra niya ang sala. Mao nang ikaw, kitang tanan, wala na tay utang sa sala as far as heaven is concerned. Amen? Dito sa langit, wa na kay record utang sa sala.
kay gibayran na ni Kristo. Ang gahom lang sa sala niya pa sa atong pagkatao nga wa pa mahalad sa ingpit ngadto sa Dios. Amen. Amen. Mao na nga angay pa nato ng hinulsulan. Mao nang mutuotas Ginoo, maghinulsulta og mobiya sala aron madawat nato ang iyang gugma. Kay ang sala ug ang gugma sa Dios antithesis man ni. Kay ang sala mao man ni atong pagsalikway sa pamaagi sa Dios, sa kabubuton sa Dios, sa even sa presensya sa Ginoo. Mao na nga aron madawat nato ang paghari sa Dios. Sumala sa gingon San Marcos 1:15, hinulsuli biyayeng sala tuuhi ang maayong balita. Ang maayong balita lagi nga ang maayong mabalantay nagpakamatay na alang sa iyang mga hayop. So, ang atong paghinulsol, dili na mo makapasaylo sa atong sala. Ang atong paghinulsol, mao ni makapaabli nato sa kapasayloan nga giadawa, gikabot na ni Kristo, pinaagi siyang sakripisyo sa krus. And so, karon, no, unsa may atong ikinahanglan. Karon kung ituo na ta ni Kristo, naghinulsol na ta sa sala, ni dawat na ta sa maayong balita, mao na nga puy-an na ta sa Espiritu Santo. Okay? Mao na gibuhat sa Ginoo sa pila ka semana before sa Pentecostes. Aron maablin gyud ta sa presence ug ma-transform ta by the power of the Holy Spirit. Aron niining ikapito ng semana niining adlaw na gyud sa Pentecostes, andam na tang kunsaran sa Espiritu Santo, not just as life but as power. Mao na nga atong nadungog sa atong unang pagbasa nagikan sa buhat sa mga apostoles nga sakalit lang nadungog sa mga tao gikan atong lawak di nagpundok ang mga apostoles. Nadungog nila ang hilabihang kasaba nga murag dahunog sa hangin. Apan gikan ni adto may mga dila sa kalayo ni kunsad sa mga apostoles. Ni kunsad sa tagsa-tagsa ng mga apostoles. Ug sugod ni adto nagwali na sila sa ilang kaugalingong pinulungan, mauna ang milagro sa Pentecostes. Unya, ang mga tao mismo sa inyong nadungog nga basa, nahibuong yun. Kay niingon sila, di ba, mga taga-Galilea man silang tanan, nga nung nakadungog man tanila sa atong pinulungan. Nga nung nakasulti man sila sa atong pinulungan. Dili nato na ma-explain. Ang possible nato nga pangagpas mao nga tingali si Pedro nagwali ra isip Galileanhon apan in between the mouth of Peter and the ears of the hearer na intervention sa Holy Spirit so that each one of the hearers nakadungog sa iyang kaugalingong language. Pero ato ra nang pangagpas. Giunsag ito sa Ginoo, di nato na matugkad. Amen? Ang importante nga kadausa nakadungog sa mensahe sa iyang kaugalingong pinulungan. O nang karon nakadungog ba mo sa mensahe? Nga gihigugmag yung pag-ayo sa Dios. Amen? Unya nga tungod siyang gugma, gihimo na gyud niya sugod sa atong bunyag nga templo siyang pagiguban, templo sa iyang espiritu, mga anak na ta sa Dios. Nya karon sakop na ta sa iyang lawas. Yamaw nang pakonsaran ta niya sa iyang espiritu kay nakinahanglan gyud ta kanunay sa Espiritu Santo nga mo'y tinubdan sa kinabuhi. Spirit of life man siya, no? A spirit of truth but tinubdan sa tanang kaalam o kahibalo. Okay? Kinahanglan gyud ta niya. Unya, no? Nga aron pinaagi niya mahalin din ni kanato ang kalayo siyang gugma o mahigugma ta sa Ginoo kay Holy Spirit mao man ang kalayo sa gugmang Dios nun. Mao nang mahigugma ta sa Ginoo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nang gisgutan sa atong ikaduhang pagbasa nga dili gani ta ka ila ka mahimo pag-ila ni Kristo nga atong Ginoo kung wala din natong Espiritu Santo. No? Na ato sa Corinthians gibasa to ganina. Unya
sa letter to the Romans, chapter 8, verse 26, giingnan po ta, dili ganita kahibalong mo ampo ingon sa angay kung wala diri nato ang Espiritu Santo nga motabang kanato sa atong kahuyang. Amen. Unya nga no kining maong espiritu diha gyapon sa sulat sa taga-Roma maoy mo tandog sa atong espiritu aron makatuaw ta ngadto sa Dios nga ato gyung Amahan sa pag-ingon Abba, that is Papa, Daddy. Therefore maoning intimacy gyud sa Ginoo gipaambit kanato pinaagi sa Espiritu Santo kay makahimo na gyud ta pagtawag niya Papa, Daddy, atong may gugmahong Amahan diha og pinaagi sa anak. Now, karon kining milagro sa Pentecostes tubag ni sa Ginoo og healing ni sa katawhan sa Dios sa naguba og nabungkag nga katawhan sa Dios tungod sa garbo sa tao. Dito ma-manifest ni sa kanunahang higayon sa bukid dito sa Babel. Mao nang naay Tower of Babel. Unya, di ba? Kita mismo saksi gyud niya na diin naay garbo kay mga tao dito sa ilahang mauswagon nahimo man silang pasigarbuhon pag-ayo. Nag-ingon man sila naani sa Genesis 11. Naingon sila magtukod tagtore taason niya na pag-ayo aron abuton gyud nato ang langit. Okay? Abuton ang langit para sa ilang dungog. So unsa may gitan-aw sa Ginoo ang ilang gibuhat ug wala mahimuot ang Ginoo kay naa man na kamakadaghan sa scriptures labi na sa sulat sa Santiago. God abhors the proud. Hello, God abhors the proud. No? Kaligutan sa Dios ang mga mapasitason. So mao to nga sa kaligugot sa Ginoo nagkabahin-bahin sugod niadto di na magkasinabot ang katawan. Ug hangtod karon mao gyud ang manifestation. Diin na ay wala pagkasinabot kana tungod kay naa joy garbo. Tinuod dili. Sa inyong kasinatiuan tinuod na dili. Sa muna atong pangayoon nga ato untang masurrender ng atong garbo aron maabli gyud ta para sa Espiritu Santo. Pero ang garbo kanunay man ni mao nang ita number 1 gyud na siya nga sa kay mao man ay mulid ngadto sa ubang mga sa mao na ato pangayoon nga ato masurrender atong garbo. In fact ato na gyud masalikway ang atong mga sa. Amen. Palihog manindog.